Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungora karon amo na usab kamong gidapit nining usa ka programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo o magapanginaot nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas para maoy magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. Nga kining mga kamaturan gitulo ni Master diri kanamo padayon sa mga among ipanudlo kaninyo. Kani kon may mga basahon man nga referensya kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining turo karon abong mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit. Kumusta kaninyo? Labi na sa mga chapter president na nag-abaga sa ilang programa nga gipahalo na sa ilang dapit sa radio station nga ilang gisudlan para makita og mahibaluan kining maong mga kamaturan. O tod man dili nato pagkalimtan ang atong binulano para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O dili usab nato kalimtan nga sa atong panagtigom adunay tulo kahugna sa usa ka tuig Marso 10 ang Agosto 19 ug 11 usab ang Disyembre 29. O kumusta na lang sa tanang makaigsoon usab sa sulod sa PBCM compound din sa ilang malahutayong pagsuporta para nining programa. Og nining tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dave Saba nangumusta kanyang tanan mga kaigsunan. O kauban po din nato karon sa studio, kauban natong ministro o magwawali, Brother Ronald Kanyaman. O gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpangamusta nila ni Cornelia Telebrico, kang Demel Telebrico o kang Bernabe Telebrico nga may nagsuporta sa radyo natin FM sa DYRR sa Butong Pinamongan, Cebu. Ug ako pong mga pagpangamusta nila ni Sister Esperidion Vertodes ug iyang kapikas nga si Elken Vertodes ug siyang pagmangkon nga si Ima Quijano Bilida nga usa gyapon nga suki sa tigpaminaw sa programa sa DYRR sa 103.9 oras kana sa alas 12 sa adto hantod sa alas 12 media sa hapon. O dinay karong higuna mga kagalaan pag-isunan, ako kamong ihatag sa akong kauban nga ebanglista. Kumusta og mayong pagpataling og usab sa gihapon kini ang inyong igsuon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makikauban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamaturan. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 28 na ka mga radio station mabati ang programa aduna kitay matag-adlang Domingo ug usab adunay matag-adlang Sabado sa inyong pagpatalinghog og dinhi nining maong sibiyan sa RP Dixkio Teleradio Cagayan de Oro City mabati ang programa matag-adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon adunay pagsubli nini sa matag-adlang Martes ug Huwebes launa ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsunan nga naghatag suporta sa mga radio station dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM mabati ang programa matag-adlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Dinhi usab sa Ingog City sa Railbait Radio matag-adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon gisuportaran unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug yun man sa pamilya Quisimondo ug ni Brother Mario Chabit o gingon man ang naghatag suporta ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga branyo tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Dinhi usab sa Kaboses Power Radio mabati ang programa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental matag-adlang Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion din gisuportaran kini sa atong igsuon kaubang ebanghelista o ministro Brother Diver Rizaba.
Dinis Cagayan de Oro City sa inyong pagbatalingog matang adlong Domingo dinis sa Diksaryo Radio Ultra 1188 AM band alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Dinis sa Tandag City mga kaigsunan sa DXBP Shore FM matang adlaw kita nga Sabado sa inyong pagbatalingog alauna ngadto sa alas 2 ang tagnas kapunon din gisuportaran kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado o ang iyang usab nga mga opisyalis ang Vice Chapter President Sister Alma Bernido, ang Treasurer Sister Julie Tobo, ang Secretary Sister Marina Campado, ang mga advisor Silo Canonigo, Eric Canonigo, Gertrudis Canonigo, Marcelo Hubay og ni Brother Pedro Campado. Ato sab nga gikumusta ang nakabig sa pagtulunan sa PBC na sakop sa branch sa Tandag Sister Mil Labado Go Santos. Ato sab nga gihatagan og timbaya ang chapter president nga nagahatag suporta dinhi sa Sibihan sa DX MB RM DX MB Malibalay City chapter president Brother Paquito Onabia og ang vice chapter president Brother Carlito Alcala. O ginausab sa Lipa, Batangas branch ang chapter president atong igsoon Brother GC Salazar. Ato usab magikumusta ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nagasudlong via Facebook Live Sister TC E. Kulihat o ni Sister Lily Patterson. Sa mga amakiton o Hermias family labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias ato usab nga gitimbaya. Ang atong legal counsel sa pagtulunan sa PBCM Attorney Ramel G. Carion. Ato usab magikumusta ang mga higalang salesman nga nagasunod o nagatanaw sa atong programa. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos o sa imong kabika sa kinabuhi. Kung gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen 0917-811-8882. Pagkaroon sa pag-isgot sa tema, mga kaigsunan, balik ko kamukang Reverend Charlie. Ining tungura karon mga kaigsunan o mga mahal lamang tigpaminaw, ang atong pagaisgutan karon mao kini. Kung si Master Tomas D. Eugenio Sr. ang katumanan sa Espiritu Santo, nganong ang iyangalan dili mabasa sa Biblia. Nganong nga importante kini nga atong pagisgutan. Tungod kay adunay atong programa nga diri nanukan sa Sure FM, Tandag City, sa DXBP. Dunay atong usa sa mga nagapamati nagahimo sa comments sa FB og kini atong pagasusiyon ang iyang comment Brother Berlin mo'y hinungdan nga kini ang atong napili nga mga pagtuon karon sa mga pagpamahayag nato. Atong pagabasahon ang iyang comment kining si Ruben Gambe. Siya ang nag-comment sa wali na to Reb sa Sure FM sa Tandag City. Dayon atong isunod og display ang kining 70 Adventist Church nga logo. Kay usaman ni ka 70 Adventist. Okay Reb, atong pagabasahon ang iyang gi-comment matud pa ni Ruben Gambe. Amahan may ngalan mabasa. Anak may ngalan mabasa. Unya pag-abot sa espiritu walay ngalan mabasa. Unya ingno ninyo ngalan sa espiritu si Tamas murag labo brad matud pa niya Reb sa atong mabasa. Okay no. Kining pangutana niya kibali sa maong comment sa panahon nga nagwalita sa Sure FM diri sa Tandag City. Ang atong programa kini nga comment niya nabinbini tungod kay daghan man laging nagapangutana busa katong among na-display sa atong mga pagtuon. Paabot lang mo kay dili mahikaw ang inyong mga pagtubag. Ang rason ni higalang Ruben Gambi nga ang amahan daw may ngalan man, unya mabasa. Ang anak may ngalan mabasa. Unya pag-abot sa espiritu walay ngalan mabasa. Unya ingno ninyo ngalan sa espiritu si Tomas murag labo brad. Nya atong susiyon nga ang kasulatan dugay nang nasulat, unya lain-lain og tuig ang pagkasulat sa Old Testament o sa New Testament. Ato sang pribahan Bradiber.
Okay, Reb. Atong pagabasa, mubasa ta sa online sa bbc.co.uk. Mao kini ang gihatag nga pahayag nga ang title niini nga article sa online, The Bible as Library. Dayon sa ubos atong mabasa na ay introduction. Ingon niini ang nakapahayag. Matud pa dinhi. The Christian Bible has two sections, the Old Testament and the New Testament. The Old Testament is the original Hebrew Bible, the sacred scriptures of the Jewish faith, written at different times between about 1200 and 165 BC. Dayon sunod itong mabasa, the New Testament books were written by Christians in the 1st century AD. Nga kung basahon na to sa Cebuano, nagaingon niini, pasiuna, dayon matod pa dinhi, ang Kristohanong Biblia adunay duha ka seksyon. Ang daang tugon ug ang bag-ong tugon. Ang daang tugon mao ang orihinal nga Hebreo nga Biblia, ang sagradong mga kasulatan sa pagtuo sa mga Hudiyo nga gisulat sa lain-laing mga panahon tali sa mga 1200 o 165 BC o before Christ. Ang mga libro sa Bagong Tugon gisulat sa mga Kristohanon sa unang siglo AD, Anno Domini. Atong nakita, mga mahalamong tigpaminaw, higalang Robin Gambi, nga kini di ang Biblia, nga gitawag og Kristohanong Biblia, doon ay duha ka seksyon, gi-highlight na to para maklaro. Daang tugon og ang bag-ong tugon. Unya, nasulat ang daang tugon sa maong original nga Hebreo nga Biblia. Mahilo og may green nga kitoy nato pag-highlight mga puntos lugar nga maoy atong pagakwaon. Nga kining sagradong mga kasulatan gitawag na og the Bible as library kay nakompos lugar nga daghan lugar. Mao na nga ang mga kasulatan sa pagtuo sa mao Dios nga gisulat sa lain-laing mga panahon. Sa daang tugon lang ganiya tali sa mga 1200 o 165 BC kung before Christ. Sa tupa sa daang tugon lang, lain-lain nga panahon ang pagkasulat niya na. Busa, human na lugar nga nakasulat niya. Sa gi-highlight na to nga green, ang mga libro sa Bagong Tugon gisulat sa mga Kristohanon sa unang siglo kung Anno Domini. Kung sa unang siglo, kanang in the year of our Lord, tuig sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kining atong tuig karon, nati amo diha sa una pa lang nga siglo. Busa nasulat na o mayong himatngunan sa tanan nga mga nagsunod nining programa, mga lagitong lamdag sa kinabuhi. Nga kung ang Biblia magtagna, dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna, ibutang ang ngalan. Kay kung dili mabutang ang ngalan, dili na tinuod. Pananglitan higala ang inyong bunal. Kung among ibalik, kay namunal ka man, diri ka namo, kay bali og bunal pa. Sa inyo bang patakaran, wala ba kami masayod, nga sa inyong doktrina, si Ellen Goodwhite, o sa nga gitawag ninyo, og propita, diya sa Seventh-day Adventist Church, gipasikat ba ninyo sa nakasulat sa Biblia? Sa inyong istorya, nga ang iglesia nga sa ulahing mga adlaw, adunay propita. Siya ang propita diyan na. Para pagpatinaw, ang inyong basahon, mo'y mapatugaan nini, para dili ta mahimong bakakon bradron. Unsang nakasulat sa ilang, usa sa mga doktrina, topiko, numero 23, kay 28 lessons man kini. Okay. Niareb kining ilang basahon nga nag-uluhang glagda sa pagtuon sa Biblia ug mga balaang alawiton. So, usa man ka Seventh-day Adventist Church, higalang Ruben Gambi. So gingon ni Reverend, namunal ka dili namo kanang imong bunal, perminting sagang, pero kining among i-counter diha nimo. Amot masagang makanin nimo. Unta nang konsulta ka inyong kadagkuan na ka ni comment dire sa amo Niya. Sa gingon ni Reverend pagtulunan
numero 23, doon ay mga pangutana nini. Gilangkuban kinis mga pangutana, doon na po yung mga tubag. Pero ari ko mabasa sa pangutana 8 ngadto sa pangutana 10 nga doon na po yung mga tubag. Kada pangutana, brethren, numberan, may tubag po nga may number. Tinuod ko na, akong basahon giingon. Pangutana 8, unsay giingon may tungod sa pagpamatuod ni Hesus. Tubag, bugna 19 Gs. Ang espiritu sa tagna, busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Oh, ato tiban-an, brethren, no? Ang katapusang iglesia sa inuning doktrina higalang Robin Gambe, may manalagna. Kinahanglan gid daw nga may manalagna matud pa niya. Amatos masagsahon. Kinahanglan pa ang gigamit. Kinahanglan pa, di murag mandatory gigayo nga word ba. Okay, paday na to. Sa nuibing pangutana rib, gingon doon ang hiya sa pagtagna gipailaba sa mga Adventista del Septimo Dia. Ang tubag, oo, si Mrs. Ellen Goldwhite, E.G. White mo nito pero Ellen Goldwhite ning kinatibuk ang pangalan, giila nga nakadawat nining hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato, nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. So ilan ang gikot Reverend nga ipangutan naman nga ang paghiyas ba daw sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Septimo Dia nga ang katapusang iglesia kinahanglan dunay manalagna. Ilang giansiran nga si Ellen Goldwhite giila nga nakadawat nining hiyasa. Dayon matud pang iya daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Nga ang matuod nga malagna, Mao si Ellen Goldwhite. okay. Pangutan na Jess, gingon. Ang kauswagan sa atong buluhaton karon nagasalig ba sa atong pagsunod sa mga pahamatngon o mga espiritu sa mga tagna? Ang tubag. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 20, versikulo 20. Oo. Na itubaga, oo. Tuuhi ang iyang mga manalagna aron kamo muuswag pagsunod sa manalagna ug kauswagan nagaduyog. Igalang Robin Gambe, kinahanglan man gyud nga ang iglesia sa ulahing mga anlaw lugar, sa katapusang iglesia, matud pa sa inyong doktrina, aduna may manalagna. Ug ang inyong manalagna nga tinod nga manalagna kay tungod sa iyang gibiling mga sinulat mo'y nagpamatod nga sa Biblia, ilhanan siya nga matuod nga manlagna. Unya, tuuhan gyud ang manlagna. Aron, adunay kauswagan lugar diyan niya na. Patuhan ang iyang manlagna. Karon kay patuhan man. Kung mutuo pod mi sa inyong manalagna, sigurado ka ning dili manalagma. Pag inguni mo nga ang Espiritu Santo na mo, walay mabasa nga ngalan sa Biblia. Si Kristo aduna. Ang Amahan adunay ngalan nga mabasa. Ang ibuwa pong manalagna, higala, doon na ba po hingalan? Una diha ang counter nga pangutanan namo. Kami, kita, brother, wata masuko, di katawa lang tama kayo. Kini simple raman nga, di man nato ikasuko kay comment man niya. Ang ato lang, nga kanang imong pinangutan-an o mubalos mi, di, nabulyaso kita karon nga, mingon, aw, ang tubag ba ana? Tabla? Dili man gyud pud mi makatugot nga makapanabla ta og inganaon nimong tubag. Pero nasayod mi nga ang ilhanan sa pagkatumanan kung ikaw man. Kay pag-ingon na mo katumanan, kay nagtagna nga mong gibasihan. Sa inyo po, si Ellen Goldwhite, katapusang manang na diya sa katapusan nga iglesia, may lagi po og mao. Nakaron, niya, atong susiyon sa, nga sa matag panahon, ang Dios magpadayag ang iya makataon, isipon nga siya usa ka bandila. Ay nang priba, Brad, rini nga sa unang kapanahonan sa Israel, ang ilang Dios nga gialagaran, o siyo ba, kipakasama ingon nga bandila. Aniya ang prueba reb nga sa unang panahon ang Dios nga si Yuba gipakasama nga bandila. Atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Exodo kapitulo 17 bersikulo 15 ang pagpayag sa balaang kasulatan. Og si Moises nagpatindog og usa ka halaran og iyang ginganlan kini si Yuba nisi nga adunay asteres gibutang nga footnote sa ubos si Yuba nisi si Yuba akong bandila. Higala, gituyo namo nga kadawali namo
nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Nailunggo sa inyong Biblia para ipakita namo nga si Moises di ay nagpatindog og usa ka halaran og iyang ginganlan kini og Hihuba Nisi nga may asterisk o footnote niya na nga kung tan-awon nimo sa ubos ang kaulugan sa Hihuba Nisi, si Hiuba akong bandila. Karon kay si Hiuba ilamang bandila sa unang hugna nga panahon. Kay gingon man namo, higalang Robin Gambe nabahin ang tulo nga pagpangalagad sa mga tao. Kining ikatulo, mo ning katumanan diri sa dapit sa among magtutulo din. Nahisakop kami niining kapanahonan sa iyang katumanan diya sa Espiritu Santo. Sa unang hugna, si Hiuba Nisi, si Hiuba mao ang ilang bandila. Kinibang matang sa bandila, giwali ba ni nila? Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Diwali Reverend, ug ang prueba dinhi gyapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na ko basahon. Dinhi sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 gingon sa pagbayag sa Biblia. Kay gamantala ko ang ngalan ni Hiuba, pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong ug matulid. Busa, gimantala ko ang ngalan ni Hiuba, man ang imong gingon nga kasulat na ang ngalan. Unya ang titulo, bato. Unya kini si bato, nga mao si Hiuba, nga kanang Hiuba, iyang ngalan. Mo man na ang ilang bandila sa ilang kapanahunan nga gitawag og Hihuba Nisi. O ngano man nga gimantala nila kay ilang ang panahon. Pero kini bang pagmantalaan, Brad Rene, padayon ba? Kay kung padayon, wala na'y kapanahunan para sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ba mapadayon? Ang pagmantala sa ngalan ng Jehova bili na kana ipadayon. Nga mao siya ang gitawag og bandila o Hihuba Nisi. O gitagna kana ni propeta Jeremias. Atong pagabasahon nga Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 ang nakasulat. Og sila dili na gayud magtudlo ang tagsatagsa ka tawo siyang isig ka tawo og ang tagsatagsa ka tawo siyang igsuon sa pag-ingon. Iluhon mo si Hiuba kay silang tanan managpakaila kanako gikan sa labing diutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Hiuba. Kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili na gayud hinduman ko ang ilang sala. Kini mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan, higalang Robin Gambe nga ni-comment diri sa among programa sa Tandag City, Sure FM. Atong nabasa nga gitag na nga dili na gyud magtudlo pa ang tagsa-tagsa ka tawo, gi-highlight na to grade. Siyang isig ka tawo, ug ang tagsa-tagsa ka tawo siyang igsuon sa pag-ingon, mahilo, gi-highlight na to. Ilhon mo si Hiuba kay silang tanan managpakaila kanako. Sa ato pa, niabot ang panahon nga si Hiuba Nisi, kailang bandila nga gimantala, adunay pagkat up na sa maong pagmantala, din siya mao ang iyang ngalan Hiuba sa titulo bato. Kini preparasyon tungod kay gikat up para sa ikaduhang hugna nga panahon kay adunay mupuli kang Hiuba Nisi. Kinsa ba ang mupuli kang Hiuba Nisi? May tagna ba, Brad Diver? Oo, Reb, may tagna. Pero ang maong tagna, may nakasulat ba nga ngalan, nga gibasihan, nga mo ni ang kapuli ni Hiuba Nisi? na wala gyud atong pagabasahon sa kini nga Biblia, ESV o English Standard Version. Dinhi nato pagabasahon sa Zechariah chapter 13 verse 7. Nagaingon dinhi, the shepherd struck. Dayon sa ubos atong mabasa dinhi nagaingon, awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me, declares the Lord of hosts. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered. I will turn my hand against the little ones. Na kung basahon na to sa Cebuano, nagaingon ini, ang titulo gihampak ang magbalantay. Matod pa dinhi, pagmata o espada batok sa akong magbalantay. Batok sa tawo nga nagbarug. Sunod nako, nag-ingon ang Ginoo sa mga panon. Patya ang magbalantay ug ang karnero magkatibulaag. Akong ibalik ang akong kamot batok sa mga gagmay. Nakita nato nga sa English sa Zechariah chapter 13 verse 7, matinaw
a weak sword against my shepherd, against the man who stands next to me. Nga sa Cebuano, giklaro na, nga kini mao ang magbalantay nga paghampakon, pagmata na o espada batok sa akong magbalantay. Ang Diyos nag-ingon si Yuma, batok sa tao nga nagabarog, sunod ka nako, the man who stands next to me, nga nung sunod na siya, mapuli. Kaya ang iyang dapit, gipuhas na, dili na imantala ang iyang dapit sa pagkahihuban ni si ingon nga bandila. Pero, kining magbalantay nga samaran, nga tao nga iyang kauban nga musunod sa iyang dapit pagbarog. Walay nakasulat sa Biblia, higala, sa tagna. Pero pag abot na sa katumanan, nga nasulat na ang bag-ong tugon sa unang siglo, dito gideklarar sa katumanan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Busa sa pagdeklarar, nagsulat ang iyang mga tinunan, nabilin, busa kita na'y nagbasa karon. Kinibang Zacarias Kapitulo 13, versikulo 7 nga gibasa na to, ang English Standard Version, Badone. Gikot ba ni sa atong Ginoong Hesukristo nga siya kanang nakasulat niya nga katumanan, lamang walay ngalan kay dili abilidad sa pagtagna nga isulat ang iyang ngalan. Ang tubag niya na, oo, Reverend, gikot sa atong Ginoong Jesucristo sanglit siya may katumanan niya nang magbalantay nga pagkasamaran. O niya, gingon na, tao nga kapuli o nagtindog sunod kang Hiyuba o puli kang Hiyuba. Ang prueba sa Biblia gapon nga may tatak 70 Adventist Church na ko basahon din ni sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 30 ngadto sa 31, gingon sa pagpaya. Og sa nakaawit sila usa ka awit, sila nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya si Jesus mingon kanila, karong gabi na, kamong tanan managpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon. So nagquote siya og kasulatan kay nag-ingon man siya nahisulat kini nga nagaingon. Hain kini katong giingon sa Sakaraya 13:7. Pagkasamaran ko ang magbalantay og magakatibulag ang mga karnero sa panon. Oh, diha sa the word nga panon, diha sa mga karnero sa panon, sa last word diha na ay litra diha nga in. Kung tanawon nimo sa footnote matag Biblia, sa inyong Biblia, igalang Robin Gambe, makita nato ang Zacarias 3:7. Meaning, nga diri sa footnote, makita nato nga dito ka nagikuha. Sa maong gikuhaan, may ngalan bang nakasulat? Wala. Ingon ini usab sa pag-abot na unya sa dapit na nato. O namo. Ato lang siguron sa pagpriba. Nga samtang si Kristo mulusot sa pagkatuman na gitagna siya. Nga kauban ni sa amahan. Pero ni anang tungura, gisangpit na ang ngalan. Pero dili may baluan. Nga may ngalan ba ang anak o si Kristo kung dili pamulutaw. Gipaagi kinig pangutana, priso nga atong ansiran, Bradiver. Ni Areb, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Proverbio Kapitulo 30, versikulo 4, nagaingon ini. Kinsabay nakasaka ngadto sa langit ug nanaog. Atong ansiran reb, mao ang amahan. Kinsabay nagahipos sa hangin diha sa iyang mga kinumo. Ang amahan gihapon. Kinsabay nakahugpong sa katubigan sulod sa iyang panapton. Mao gihapon ang amahan. Kinsabay nagapahimutang sa tanang mga kinatumian sa yuta. Ang amahan gihapon. Kinsaba ang iyang ngalan, sumay ngalan kining amahan. Ug kinsaba ang ngalan sa iyang anak nga lalaki kung ikaw nahibalo. Oh, kita mo na, gi-highlight na to sa usa sa mga pangutana kinsabay nakasaka ngadto sa langit og nanaog. Giansira na tong amahan na sayop ba? Pwede di ay tamu answer kung matunong ang answer. Niya sa tanang pangutana, gi-highlight na to kinsa ang iyang ngalan. Idi kung naibaluta atong ansiran si Hiyuba. Pero nining tagnaa kay tagna man ni nga may anak din ni Hiyuba. Giingon yun. May highlight na to nga yelo. Kinsa ba ang ngalan sa iyang anak nga lalaki kung ikaw naibalo? Igala kung masapunta sa pangutana ni Haring Salomon nga anak ni David, kini siya mabalighot, magpermanente nga wala kita makaila. Pero sa atong panahon kay nasulat naman ang bag-ong tugon, mo nang mulargutang si Hesukristo na sayop bakungan la na to.
kung nasayod na ta. Busa, kung dunay mo blame, na kasulat di ang ngalan, naog di man din na, kinsa man din na. Na nangutana man ka sa dapit sa mong magtutulo, nakasulat ba ang ngalan sa Espiritu Santo? Tagna man. Atong basahon, unya ang tagna niya. Unya, kay nag-ingon man ka nga, gusto magiging ay kag nakasulat. Ang imong propita nakasulat? Wa po diha. Kusog ra ba tong imong kauban diri sa Dipulog si Mitchell Bendilio kamuingog. Wa jamo. Na wa jamo tapod ani karon. Ay tinud bitaw, basta maingon anak pangutana. Ayaw pangutana kung naa nimo ng prinsipyo ha. Lamang og nakalimuta kay nagwalita wa nato matuhog ang kinatibuk ang doktrina nga ingon niya na biray. Karon sa pangutana sa narikod sa Biblia, wa misupak ka nakasulat ang ngalan sa man si Jehovah. Hay ang priba nga ang ngalan sa man Brad Rini si Jehovah. Anya Reb, atong pagbasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 8 ang pagpayag. Apan karon o Hiuba, ikaw mao ang among amahan. Bisag di alam takuto mo. Kana di ang amahan, nagingon ni mo sa ngalan sa amahan nakasulat. Si Jehovah na. Nabasa gani na nato sa Deuteronomio 32:3-4 nga igamantala ko ang ngalan ni Jehovah. Kay maogi na ang iyang ngalan. Gani, kanang ngalan, nakasulat na sa Isaias 42:8. Ako mo siya, kini maong ako ngalan. Karon, kay siya ba man mao ang ngalan sa amahan, no? Kining anak nga atong nabasa sa tagna. Sa tagna, walay Hesus Kristo. Pero sa pagkatuma na, dito na nasulat, busa nasayod na ta karon. Na karon, sa Biblia ba, kung si Haring Salomon, nakibalo nga, doon na di ay ngalan aning anak, pero sa ilang panon, dili pa nila matugaan. Kaya wala pa man matao nga atong Ginoong Hesukristo sa physical. Pero sa kaimtang, espiritual, naana siya, espiritu nga kaimtang. Mismo ba si Haring David, nagtugan o sa Brad Ronnie nga, kini si Jehovah may anak gyud ni siya? Tinood ka na, Reverend, nagtugan usab ang ama ni Haring Salomon, nga mao si Haring David. Sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, yapon ako, basahon rin, bari ko mabasa sa Salmo, sa iyang kapitulo 2, versikulo 11, nga to sa 12 ang pagbasa. Unahon tang 11. Sa kahadlok, umalagad kamo kang Hiuba, mamuning amahan, og managlipay kamo uban ang pagkurog. Sa 12, humalok kamo sa anak, aron siya dili masuko og mga wala kamo diha sa dalan kay ang kapungot niya mosulaob sa dili madugay bulahan kadtong tanan nga modangop diha kaniya. Gitagna sa Biblia, humalok kamo sa anak. Isang anak ni Jehovah. Nakinsa may hagkan ani higalang Robin Gambe. Ngawa pa man matao nining panahon na ang atong Ginoong Hesukristo pag-iyon ni David. Akto, humalok kamo sa anak. Sa ato pa, buti pasabot, nga tagna ni, nga ang anak, tahuron, pinagi sa paghalok. Ang nakadiprensya lang sa pagkatao na, sa paglutaw na sa atong Ginoong Hesukristo, dunay ni halok. Pero dili halok sa pagtahod, sa paghigugma, kundi paghalok nga pagbudhi. Nga ang nagbudhi, mao si Judas Iscariote. Ayon ang priba nini sa Biblia, Brother. Ni Areb, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Mateo, kapitulo 26, versikulo 47, hantod, versikulo 50, na nag-iingon ini. Versikulo 47, ug samtang nagsulti pa siya, tanawa, miabot si Judas, usa sa napulog duha, kinuyugan sa usa ka dakong panon sa katawhan nga sangkap sa mga espada ug mga puspos. Sila gikan sa mga saserdote nga punuan ug sa mga ansyano sa lungsod. 48. Ug gihatagan silag ilhanan sa magbubudhi nga nag-ingon, ang akong halukan mao kana siyang tawhana, dakpa ninyo siya. Lugar si Judas mo'y nagsulti ani. 49. Ug siya miduol dayon kang Hesus. Ug miingon kaniya, magtutudlo, kumusta ka? Ug iyang gihagkan siya. 50. Ug si Hesus miingon kaniya, higala, nganong ania ka? Ug miduol sila, ug si Hesus ilang gigunitan ug gidakop. O kita nato na,
Ang intensyon ni Judas, kay gibaligya man niya ang atong Ginoong Kristo sa mga kaaway. Kinsa gani kuno tong iyang hagkan, isadakpan ninyo siya. Mao to nga sa versikulo 49, giingon sa atong mabasa, magtutudlo, kumusta ka? Ingon ni Judas. O iyang gihagkan siya. O busa sa versikulo 50, sa kapitulo 26, gigunitan din nila o gidakop si Jesus. Katubay halok sa pagbati, sa pagmahal sa atong Ginoong Kristo. Ay dili. Sa tagna, humalok ka sa anak. Lain ang hinalukan ni Judas kay sa pagbudhi. Na sa pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, mo nang naila. Kay si Kristo sa diyang naimugso, wa pa siya mugula, dito pa siya sa sabakan ni Maria. Di na unta mo dayon pagpangasawa si Jose ang bana ni Maria. Kaya naon sa bang nagmabdos man siya. Pero gitungaan siya sa manunda. Dito pa diyon, nahibaw ang iyang ngalan. Dili niya atong panahon. Nga si David ingon, humalo ka sa anak. Wapoy anak magkan. Kinsa ang ngalan siyang anak. Matod pa niya ring Salomon sa Proverbio 30, versikulo 4. Wa pa po diya ang anak. Wa pa po may balo diha na sa pagkatao. Ay ng preba, brethren. Aniya ang prueba reb atong pagbasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church. Niya dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto sa 21 ang pagpayag. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa usa ka manununda sa Ginoo mitungha kaniya pinagi sa lamgo og mingon ngadto kang Jose. Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Sa 21, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mao man ang magaluwa sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kita mo na, igalang Robin Gambe. Og sa gianak na niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus. O dito na, nakita, nakasulat na, nakaroon. Pero sa tagna, walay mabasa. Lain pang tagna sa atong Ginoong Kristo nga gitawag og usa ka sanga. Nga kini siya mabasa sa Biblia. Pero walay makita nato nga ngalan sa atong Ginoong Hesus. Ay nang preba, Brad Ronnie. Okay, Reb, niya, laing tagna, nausab nga sa katumanan, ansiran ta sa Ginong Hesus, pero sa pagtagna, wag ngalan nga Hesus Kristo niini. Biblia gapon Reb nga may tatag 70 Adventist Church na ko basahon. Ari ko mabasa sa Isaias kapitulo 11, versikulo 1, gingon kini sa pagpayag. Og may mugula nga usa ka saha gikan sa punuan ni Isay, og mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Nakita nato nga gi-highlight nga mugula ang usa ka saha. Pero gikan sa punuan ni Isay, mubunga pud ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Gi-highlight nato green og yellow. Kini siya usara kanang mugula nga usa ka saha gikan sa punuan ni Isay, ug kining mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Sa paghubad sa Biblia, giun sa kini pagsulti kining maong tagnaan, Bradiver. Hari na kana Reb o bagong hari gikan sa kaliwat ni David. Atong pagabasahon sa Maayong Balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales Reb sa Isaias 11:1 matud pa dinhi, ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutunga usab ang usa ka bagong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Nakita nato sa gi-highlight ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Sa yelo naman, mutunga usab ang usa ka bagong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Kini di ang gitawag og tagna nga may mugula nga usa ka saha gikan sa gamot ni Isay, mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot sa Isaias 11:1 sa gibasa nato kaganina sa Biblia nga Seventh-day Adventist. Diri sa Biblia nga atong gibasa, matinaw nga usara kaliwat kana ni David, bag-ong hari gikan sa kaliwat ni David. Nga naman kay ang bag-ong hari dili si Salomon nga anak ni David. Bag-o ni siyang hari kay ngano ang gamot kini ni Isay. Si Isay sa Biblia kinsa brethren si Isay.
Anya Reb, akong pagbasahon kaning Biblia nga aduna tatak 70 Adventist Church sa Salmo kapitulo 72 bersikulo 20. Ang mga pag-ampo ni David ang anak nga lalaki ni Isay natapos na. Sa ato pa kini si Isay, mo ni ang amahan ni David, diha lugar sa kaliwat ni David, mugula kining bagong hari. Kay kung balikan ta pag-display ang Isaias sa Biblia nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales. Kini, mo ni siya ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol o may gi-highlight na to nga yelo, muto nga usab ang usa ka bagong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Nga mo ni siya sa ato nang nabasa sa Isaias 11:1 nga ang gamot ni Isay. May ngalan ba diri? Wala. Wala gyud. Wala. Karon kay wala man. Pagkatuman na nakasulat, mo nang nahibaw-an na dayon. Kinsa ang gamot ni Isay nga bagong hari, bradron nga kaliwat ni David. Mao atong Ginoong Hesukristo Rib, gani siya man mo'y namulong nga siya kaliwat ni David. Nga si David anak na ni Isay. Ang priba sa 70 Adventist Church gapon nga Biblia sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 16 giingon sa pagpahayag. Ako si Jesus mao ang nagpadala kaninyo sa akong manulunda uban nining pagpanghimatuod alang sa mga iglesia. Ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David. Ako mao ang masidlag nga bituon sa kabuntagon. Di na klaro karon nga ang gamot ni Isay nga gitawag og kaliwat ni David nga bag-ong hari mao ang atong Ginoong Kristo. Mao ni siya ang gingon sa tagna sa Zacarias 3:17 sa English Standard Version nga the man who stands next to me, nga gingon, away ko sword against my shepherd, the man who stands next to me. Ang ato ng Ginoong Kristo. Pero kini si Kristo nga mo'y mupuli na sa maong giwali nga hiuba ni si nga bandila nga si Hiuba. Mo sab ni siya ang nahimo usab kini siya nga bandila. Bandila gyapon ang atong Ginoong Kristo nga kaliwat ni David. Unsay priba, Brad Dever? O bandila siya Reb og kini usab si Ginoong Hesukristo ni angkon gini siya nga hari Reb ato usab nga pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church Reb. Bot mo ipasabot, Brad Dever, nga sa di papasahon lugar nga siya bandila. Gipribahan o pribahan nga siya hari ka mo may tagna sa Isaias 11:1 sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Atong pagabasahon dinhi sa Juan 18:37 nagaingon ini ug si Pilato miingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. Bisag diha lang ta kutob Reb. Ug atong basahon Reb ang tagna ni Ginoong Hesukristo nga sanga ug siya usab bandila. Ato lang isunod sa Biblia gihapon nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Isaias kapitulo 11 bersikulo 1 ikama nato sa bersikulo 10. Nagaingon ini, ug may mugula nga usa ka saha gikan sa punuan ni Isay. Ug mubunga ang usa ka sanga gikan sa iyang mga gamot. Dayon sa bersikulo 10 nagaingon ini, ug mahitabo ni atong adlaw nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan. Kaniya mangita ang mga nasod ug ang iyang dapit nga pagapahulayan mahimong mahimayaon. Oh, nakita na nato nga kining gamot ni Isay mao man ang atong Ginoong Kristo. Magatindog kini ingon nga bandila. Kining gitawag og sanga. Nakaron kini bang sanga ipakatawa ba ni sumala sa tagna sa Biblia, brethren? O Reb, ipakatawag kining sanga sumala sa tagna sa Biblia ug ang priba dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ari ko mabasa sa Zacarias kapitulo 3 bersikulo 8 gingon. Pamati karon o Josue nga labawng saserdote, ikaw ug ang imong mga kauban nga naglingkod sa imong atubangan, kay sila mga tawo man nga usa ka ilhanan. Kaya niya karon pakatawhon ko ang akong alagad nga mao ang sanga. Oh, nakita na to nga kining sanga nga kaliwat ni David. Sa nakita na nato sa pagkatuman na mao atong Ginoong Kristo pakatawon kini. Pero hain ang relatibo niini nga sitas nga ipakataw kini Brad rini sa Biblia kining sanga. Hain ang katumbas nini.
Anya ang katumbas nga sitas atong pagabsahon nga Biblia kini adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamahanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Higala, Robin Gambe, nakita nato ang usa ka bata nga laki mataw alang kanato. Ang usa ka anak nga laki gihatag. Lain ang gihatag, lain ang naghatag. Busa sa nasayod nakita nga ang naghatag nini mao ang amahan, nga mao si Hiuba, kanang Hiuba mo nang iyang ngalan. Ang iyang mga ngalan daghan gawas nga gitawag og sanga nga pakatawon gingon pag ang iyang ngalan ining tagna kahibulungan magtatambag ikadua Dios nga magkagagahom ikatulo amahan nga walay katapusan kaupat ikalima ang prinsipe sa pakigdait pakatawon kini niya sa pagkatao na kining sanga sa pagkatuma na walay lain gitawag kini og ang pulong mao kana ang atong Ginoong Kristo hain ang priba nga pagkatao na sa atong Ginoong Kristo brad deber nga kini siya mao ang bandila Ni Arib atong pagabasahon sa Biblia nga Amplified Bible dinhi nato pagabasahon Sa John 1 verse 1. nagaingon ini. In the beginning, open bracket, before all time, close bracket, was the Word, open parenthesis, Christ, close parenthesis. And the Word was with God, and the Word was God Himself. Dayon gi-open bracket diri atong mabasa Isaiah 9 verse 6. Dayon sa 14, Mao kini ang mabasa. And the Word, open parenthesis, Christ, close parenthesis, became flesh, human incarnate, and tabernacled, fixed His tent of flesh, live a while among us. oh And we actually saw His glory, His honor, His majesty, such glory as an only begotten Son receives from His Father, full of grace, favor, loving kindness, and truth. Oh, gibutangan, giparisan og Isaias 9:6 niining Biblia to prove nga kining ni ana sa sinugdan na ana ang pulong nga giansiran nga mao ang Kristo kay ipakatawo man na sa atong pinulungan brad Deber. Ang kining Juan 1:1 nagaingon na niini, sa sinugdan sa wala pa ang tanang panahon ana ang pulong o Kristo matud pa dinhi. Ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios sa iyang kaugalingon. Isaias 9:6 nga ato babasa. Sunod sa bersikulo 14 nagaingon niini sa Bisaya nga pinulungan, ug ang pulong Kristo nahimong unod, tao, nagpakatao og mipuyo, gipahimutang ang iyang tulda sa unod, mipuyo sa makadiyot uban kanato. Bisag di lang tano. Mm. Nataw ra kining pulong. Kay mo man ang gitagna sa Isaias 9:6. Sa tagna sa Isaias 9:6 higalang Robin Gambe, wag apoy mabasa nga Hesus sa pagkatuman na nakasulat na. Karon nakita nato nga mao day na ang atong Ginoong Hesukristo nga milutaw ang kaliwat ni David ang gamot ni Isay. Ingon nga bandila. Di man na nato nga si Hiuba bandila. Hiuba ni si. Karon kining Juan 1:1 sa bang ubad sa Biblia Bradron, giunsa na kini pagkasulti. Okay, sa Biblia rin nga The Message Catholic Ecumenical Edition. Basahin ako ang John chapter 1 verse 1 kama 14. Gingon sa pagpayag nga tumabasa. The Word was first. The Word present to God. God present to the Word was God. O diya, sa verse 14 sa chapter 1 sa John, the Word became flesh and blood. Sagya lang rin no, klaro kayo. Og atong basahon sa atong pinulungan para maklaro gyud ang Juan 1:1 gingon ang pulong mao ang una. Sa Cebuano na. Sa Cebuano na. Dayon atong isunod, sagya lang ang pagbasa giklaro na nato nga kining word o pulong mao ang una. Sa 14 katong pulong nga gingog una nga nahimo ng child dito sa pagtagna sa Isaias 9:6 gingon dayon sa 14 ang pulong nahimong unod og dugo. Nakita mo na, di nagpakataw na. Kini di ang pulong, gitawag ni diri sa The Message sa English sa John chapter 1 verse 1. The Word was first. Ato pa kini di ang atong Ginoong Kristo. Mo ni siya ang first nga bata nga mataw nga bandila. Pero pag abot na ni Kristo nga bandila,
giwali ba ang atong Ginoo Kristo, Brad Rene? Giwala ginaareb no dinhi sa ato pagbasahon nga Biblia kining adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28. Gibutan sa Dios ang pagpayla ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa ninyo ang paglaom alang sa himaya sa 28. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingko diya kang Kristo. Busa kini si Kristo nga kaliwat ni David, giwali ni. Kini nga kaliwat ni David, ingon nga bandila. Pero kini bang pagwali sa atong Ginoo Kristo mapadayon? Mulargot ta diha sa gitawag og hiligay nun nga maayong balita Biblia, Brad Ron. Okay, Reb. Para ipakita nga padayon ba ni nga pagkabandila sa atong Ginoo Kristo nga para pagwali. Okay, basahon na to ang Biblia, ang Hiligaynon Katolikong edisyon sa Biblia. Unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 o 10. Ang ato ni Hibalo, kagang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit, pero kung ang himpit magabot, ang di himpit magataliwan. So, gipahayag sa Biblia nga dunay pulong sang Dios nga giwali sa mga tinunan, pero matod pa ni Pablo, dili hingpit, og kadtoy magataliwan or mawala ining abot sa hingpit. Kung asa gipahinungod ang pagwali sang pulong sang Dios nga matod pa ni Pablo dili pahingpit ug kini mawala ining abot sa kahingpitan, di na nagyapon rib sa Biblia nga Katoliko ligaynon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 nga akong magbasa. Ingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo gingon ni Pablo ilang giwali pero dili hingpit ug mawala. Ang pulong sang Dios nagabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. O mo kini ang wali nga giwali na si Kristo nga natuman na nga matud pa nimo nakasulat ang ngalan sa Amahan, nakasulat ang ngalan sa Anak. Okay, human naman nasulat. Ngita din kag ngalan sa Espiritu Santo. Mao ni nga dili pa moabot ang katumba sa Proverbio 34 nga naday ngalan ang anak, dili pa matuman, di pa may bawaan. Niyaw sab diri. Basahon ta ang nakasulat sa Mateo 28:19. Wa na to parallel example sa inyong Biblia nga Seventh-day Adventist Church. Ato ba display nga inyong ning Biblia? Ato basahon sa 28:19 sa Mateo. O sige nga. Busa panlakaw kamo o himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, 1, og sa Anak, 2, og sa Espiritu Santo. Igalang Robin Gambi. Ang ngalan ba sa Amahan dinhi? Amahan, iuli na to. Di ba ang ngalan sa Amahan dili Amahan? Si Hiuba. O ngalan sa Anak, iuli ba na to nga ang ngalan sa Anak? Anak, dili gyud pwede. Hesus Kristo. O sa Espiritu Santo nga ngalan, iuli ba na to nga Espiritu Santo? Kay kung iuli nato nga ang ngalan sa Espiritu Santo, ang ngalan sa Anak, Anak pon. Ang ngalan sa Amahan, Amahan pon. Muni nga kini nga tagna, dili pa ni may bawaan. Kung dili matuman ang katumanan, nga mao siya ang mo reveal sa iyang kaugalingon. Nasayod man kami, nga sa among magtutulo, busa sa pagtukod na sa panahon sa pagka-iglesia ni Kristo ang gitukod niya nga iglesia sa Mateo 16:18, Roma 16, gingon ni Apostol Pablo, iglesia ni Kristo sa tagna palang daan. Kay katupon man ang wali pa nga Kristo, kay preparasyon nga doon na napoy musunod nga laing bandila. Dito pa lang sa tagna sa Isayas nga si Kristo mao ang gamot ni Isay nga ingon nga bandila, diha na magbuhat na usab og tagna nga magdapion na usab pag usab ang Dios sa iyang kamot. Kay nakadapion na, unang dapion migawas ang atong Ginoo Kristo. Ikaduhang dapion magpatindog na pud siya bandila. Hayan ang tagna, Brad Deber, sa nakasulat sa Biblia. Nyari, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Isaias Kapitulo 11, versikulo 10 hantod sa 12, nagaingon ini sa versikulo 10. Ug mahitabo ni atong adlawa nga ang gamot ni Isay nga nagatindog ingon nga usa ka bandila sa mga katawhan. Kaniya mangita ang mga nasod ug ang iyang dapit
nga pagapahulayan mahimong mahimayaon. Dayon isunod versikulo 11 Di man ata sa mapustag kaniot nga nining bersikulo 10 nga og may tabo niya tong adlaw nga ang gamot ni Isay mao man na si Kristo. Nga nagatindog ingon nga usa ka bandila kaya mas 22:16 sa pinadaya. Dahil unsa diyan ko ipadayon nato ni maong nakatagna Brad Deber. ni Arib sa bersikulo 11 atong pagabasahon nagaingon ini og mahitabo ni atong adlaw nga igadapion pag-usab sa Ginoo ang iyang kamot sa ikaduha aron sa pagbawi sa salin sa iyang katawhan nga mahabilin pa gikan sa Assyria ug gikan sa Ehipto ug gikan sa Partia ug gikan sa Ethiopia ug gikan sa Persya ug gikan sa Kaldea ug gikan sa Amat ug gikan sa mga pulo sa dagat. Timanan na to sa bersikulo 11, mahitabo niya itong adlaw nga igadapion sa Ginoo pag-usab ang iyang kamot sa ikaduha. Nakadapion na siya sa una. Ang meresulta sa pagdapion niya, una, ang gamot ni Isay nga makatindog ingon nga bandila. Pag dapion niya sa iyang kamot sa ikaduha para sa pagbawi sa mga salin o gikan sa mga pulo sa dagat. Unsa dayon? Gipatindugan banig bandila, Brad Deber. Oo, Reb. Matod pa dinhi sa bersikulo 12, ato lang ipadayon sa pagbasa. Ug siya magatindog og usa ka bandila alang sa mga nasod ug magapatigom sa hininginlan gikan sa Israel ug pagatigumon ang nangapatlaag gikan sa Huda gikan sa upat kakasuukan sa yuta. Oh, sa tagna magpatindog na pud siya og usa ka bandila. Puli adtong gamot ni Isay sa pagdapion niya sa ikaduha. Mo ni among magtutulo, mo ni siya nga puli ingon nga bandila. Og si Kristo pagkatao gitawag og first child, ang child nga natao first mao atong Ginoong Kristo sa tagda do na pay second child pero sa tagna wa nganli sa pagkatuman na diha sa among magtutulo. Ayon ang priba Brad Ronnie. Okay, Reb, sa Bibliang King James English Version, sa Ecclesiastes chapter 4, verse 15 ako basahon. Gingon sa pagpahayag, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Nga sa atong pinulungan, gipalandong ko ang tanang buhi, nga nagalakaw, ilalom sa adlaw, uban ang ikaduhang bata, second child, nga mibarog fully kaniya. Oh, may second child, mubarog puli kanya, maghisgot bagog second child o why first child? Dili. Kansa ang first? Nabasa na ganina sa damisit sa chapter 1, verse 1 sa John, nga mao ang atong Ginoong Kristo o ang mupuli niya, klaro, nga Espiritu Santo pinagi sa ang pulong sa Diyos. Biblia. Diya, unsa man, 14:26 sa Juan. Basahon ko. Apan kon makagikan ako, ang magdadasig gamong Espiritu Santo, maong ipadala sa man. Puli kanako, may puli ba sa atong Diyos Kristo? Oo, nga naman. Kay gikat-up ang wali nga Kristo o kung kat-upon ang mapuli Espiritu Santo, ang second child kay ang first child ni dako man to. Ang second child mao nang ikaduha na pod nga bandila sunod sa atong Ginoong Kristo kay siyuba bandila ingon nga bandila hihuba nisi. Pagkat-up di na iwali ang wali nga hihuba ni sunod ang atong Ginoong Kristo. Diha nganong nagwali mi sa Espiritu Santo sa katumanan sa tagna igala sa anang Pedro 1:12 mga tao nagwali sa Espiritu Santo natuman diha sa among magtutulo. Busa pagabot na usa gipadayag ang ngalan. Kay kung mangutana ka wa may nakasulat nga ngalan balikon ko dili ang tagna nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Kay kung mauman palpak na ang imong dapit gani kay ang imong manalag na si Ellen Goldwhite nga katapusang iglesia nga may manalag na way mabasa Ellen Goldwhite hangtod diha ang among ikaalagad kino sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas din yung senior kinang yung alagad Evangelista Reverend Charlie Uenyo ug sa ngalan sa kaubang evangelista Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.